Alit Jean. Di ka makaon. Des, ako gitukaw siya Des kay pagkanon na to Des. Des na lagi kay pagkaon dito. Alit Jean. Kay wala pa kong kakugos ninyo sa gamay ka pa Jean. Des na lagi kay pagkaon. Ako ano. Gusto na ako iti. Akit timayang Des, wala ko kakugusan ni sa gamay pa. Ayaw, sigurus ma. Atay, wanay lami Jean. Di ka ganahan. Di ka ganahan din. Ganahan. Ako ano na, Bet? Ngayon sa mga kilaw. Wala, isprayan pa man siya tubig dapat. Hi guys. Hi guys, this is my vlog. This is my daughter youngest and this is my third, the last of the second. This is my mansion. It is organic mansion because there is a lot of buslot. Daga mabusot ang balay sa among tawag na Nice, uy. organic house. Di ka? Kaya lang akong kilay. Gusto ko yan. Isprayan pa maninim siya dapat. Mao ni akong yanggis, sobra ka ingi-ingi. Maarti ba maarti ingi-ingi. Gibiyaan din ako sa una 1 year 6 months. Wala pa tay kabuot. Karon dakbo na guys, 19 years old na. Nga naman, hindi man ni matangtang tarod. Nanay bulbul guys. Nanay bulbul. Tawa si Medyo. 19 years old, nanay bulbul. Nanay tutoy. Ang kulang na lang ani niya. Amo to, man sila mga uyab, di mo manguyab. Kay buhuman pa maguna sila sa eskwela gud. Mao ni ako si Uy, ayun na, Lourdes. straight Si tayo nga na, Lourdes. raman dyan na. Ay, ano ba yun? Nagsigistura part make up ba. Nangarap sa kagandahan. Spray sa dito ka. Tubig. I-spray or... Bango na Jin, kaon na dito Jin. Ganaan na Already ba? done eating breakfast. Oh, sa mga kaon. Chicken with fried, with garlic rice and cheese. Bakak Jin. Guys, mao ni among balay ha, mga mansion na mo nga balay. Mao ni among mansion. This is the organic house. Tubig na. Organic house is meaning to say is amakan. Asa ni mag-ibasa? Amakan and Asa ni because samin? why we're calling organic house because there is a lot of buslot. Buslot. Mani akong anak si Ejin. Sige katong Ejin. Ako rin. Tulog na ang batang maldita. Mata na Jin. Wala Ang mo hugas kay ng plato samin dito, na Jin, kanang gamay Jin. Asan sa amin Jin, ani mo? Mani kini among balay. Kada Jin ay, kada Jin. Among balay ani ni. Bati mig balay pero kuan Dito, ngayon kanang Jin. Ayan, ako ano na, just because nami sa taas kay gipatong na mo ang kutson. Kay kung mag-uwan man gud guys, mabasa, magbaha sa ubos. Connecting to kusina. So gipatasan na mo, gasohol mig pataas ani. Kay pare taas-taas. Mao ning taas among kutson. Kay lisod man sa kayo ipatong na mo semento niya mag di ba ni sila kay baw manilihig. Mao ni among balay taas. Taas na diri ndirang kutson. Taas. Di man pwede og akong ibutang sa kon kay way may manilhig sige mga eskwela man na sila. So mao na to mga guys. Akong gina-vlog, Wala pa kakibawon sa amin Jin. akong gina-vlog ug unsa Pagtanong ilahang mga tutorial dito. kilos, ug unsa mi Naan so, nya sa matag adlaw nga kami-kami lang mga anak. kani man ang bason. Naman nilang papagod pero na didto. Bugo ka. Kani bason. Ngani ra ngani guys. Bason pa maninim ang tubig. Kay wala man mi kwarta diri ra mi sa balay. Unya ni next week magbanding na pud mi. Simple life pa magud mi good. Pag makakwarta mi nami kwarta palit mi pagkaon. Pundo na mo sa rip. Unya kung nami kwarta magbanding mi ato mis dagat o sa ato mis mall. Yan na lang mo simple life. Anak ko mga bata oh. Di man na sila mga Kusa kay mabugan. kana sila dili man na. Kana sila dili man na sila kuan dili bitaw sila klaseng bata nga magdemand bitaw nga moadto sila ana moadto ana palit ani palit dili. Basta nalay pagkaon yang lami okay ra na sila. Oh.
So guys, dinhi nami kuto, daghang salamat ha Ko ganang sa pagsubaybay ninyo sa among video, sa among organic house. di ko dyan. Organic house is organic daghang buslot. Mo na meaning to say is called amakan ang bungbong. Sa unang panahon guys, nindot man ni siyang balaya guys katong bag-o pa pero so sa sud na lagi nga 19 years na 26 years. Bati na jud siya tanawon kay tungod na sa kaluma ba. Hap man ni ang among balay, hap simento, hap amakan. So tungod sa kadugay na sa panahon 26 years na mo ni nga ni na ang puma sa among balay. Ha? Kani kay baboy. O unsa man day? Nalagi na ara na kong arabo na. Ni unsa mga rabo di? Diri istorya bi. Ni unsa nga rabo? Iya video ko ning. Nami dito silingan. So, kanang usara ko kasiling kaning anak sa kong amiga kumari si Inday ba. Iyang anak, komedyante kayo. So guys, dinhi na lang may kuto mga guys. Daghang salamat sa pagsubaybay niyo sa among video. Ug I love you all. Ug daghang salamat sa akong mga secret viewers. Secret viewers nako, daghang salamat guys. Ug kamo rin sabot sa akong video nga kawalang kulay-kulay. Mao ni ang among reality life. Reality life. Yang ako mga anak tre. Nagpagapagwapa. Ma! Bye niya tanan. Si bye ba Regine? Si bye boy bo. Lainon Regine. Bye! Lo, tulay butas.